Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana pud ta mga higala nining atong tulumanon sa kahanginan. C-on-A Catechisms on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw may gala. Miyerkules, pizza 2 na kini sa bulan sa Oktobre. Ayan, no? So padayon na kita mahigala sa atuan ng mga buhatono ni ining kamudtuhon. Abino mahigala, no? Kagahapon gisaulog nato ang fiesta no ni Santa Teresa sa Batang Jesus no kining Saint Teresa of Lisieux no karong adlaw mahigala ato na pud nga gisaulugan sa ilahang fiesta ang mga guardian angels no ato mga guardian angels. Kumusta na guardian angels? May bunto na mo diha. Hello, may bunto kanimo mga kaninyo mga guardian angels no karong adlaw ang ilahang ang inyong kapistahan. Ayun yan, ano? Hala, no? Ato baday nga timbayaon og may munto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez. Ang ato karon sa Roma, o gingamanusab, ang ato karon nga in charge sa diocese, no? Si Monsignor Glenn Forsiga. Yan, no? Siya karon ang matud pa in charge sa atong diocese. Unya, ato pod nga timbayaon og mayong mudto ang tanan nato nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pag-Sibya. Ako ba nga timbayaon og mayong mudto ang ako ang mga kaubanan sa Commission on Migrants and Itinerant People, no? Ang ato ang lay coordinator nga mao si Sister Luz Estrelianes. Ug manusab ang iyang mga badi-badi si Brother Mike, ug manusab si Sister Yuyong o si Brother Eli. Ayan, no? Mahimudto na. O ang tanan nato nga mga in charge sa Commission on Migrants sa tanan nga mga kaparokyahan. Daghang salamat ha sa tanan nga mga nanambong. Sa sunod, katong wala makatambong, manambong raw niya ta sa mga follow-up nato ha, nga mga seminars alang sa ato ang Commission on Migrants and Itinerant People. Hala, no? Nahara, no? Mahimudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa atong panglawas. Okay. Nahara, no? Ato po di ay nga timbayaon og mahimudto of course ang talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez. Ang tanan gyud nato nga mga kaigsuonan nga mga kaparian ang atong mga gitawag nato sa in English og mga kurap sa mga parish priests. So, kumusta na? Ato po mga lay ministers, ato mga miyembro usab sa MBG, mga babaeng gwapa. Ayan. Mga babaeng gwapa. Ayan, no. Ano kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Okay, no? Padayon karon ang atong talahurong Santo Papa sa panawagan alang sa kalinaw sa tunga-tungang sidlakan. Kalakip na gani ang mga matanan nga mga nasud nga na nagkasumpaki sa mapananglit sa Russia o sa Ukraine, igamanusab sa tunga-tungang sidlakan sa Middle East, ang Hamas ug ang Israel ug ang Hezbollah o sa kanang Lebanon. Ayan, no? Balita mga higala gikan sa CBCP padayon karon ang Diocese of Dumaguete sa paningkamot aron ang parokya sa Sibulan mamahimo na yung National Shrine, no? Ang pinanguluhan ni Father Randy Falcon de los Santos na ningkamot karon, no? Ato ang mga kadakuan sa Diocese of Dumaguete nga mamahimo na yung National Shrine ang parokya sa Sibulan. Parokya ubos sa Pangama ni San Antonio de Padua. Bahala, no? Padayon kita sa ato ang mga buhatono ni ini kamudtuhon. Kaya nga to karon nga santos ako nang ginaingon daghan kay kini sila mahigala, no? Sila ang mga guardian angels, no? Sa gagmay patang mga bata mga higala, no? Giduna gyud kita gitawag nato og mga anghel nga magbalantay. Pero dili ra baya pud in taon mga bata ra gibantayan sa mga guardian angels. Laki pud in taon kitang mga dagko. Ayan, no? Mga dagko og kanang kaugmaon. Ayan, no?
dili mga dagumulo mga dagko og kanang gitawag natong pananaw no sa kaugmaon. Okay, nya unsa man ang papel sa ato ang mga guardian angels. Number 1 is to represent individuals before God. Ang ato ang mga guardian angels mo mga bugar dito, maubay mo confirm sa atong mga sala, sila pod mo confirm sa atong mga maayong buhat mo na nga kuyaw kay ni mga guardian angels mga higala no kay suwito ni sila tanan no dili ka makapasagad og sulti-sulti dito atubangan sa Ginoo kay moingon man ning atong Ginoo nga unsa man guardian angel tinuod ba ni iyang gisulti nga manggihatago ni siya moingon o niya imong guardian angels murag na makakya gayalo murag na makak na gina Ginoo kay wa man jud ko kabanteng nagmanghatago na ano so muna nga matngon kay natin guardian angels nga matud pa mo represent kanato dito sa gingharian niya to watch them always ato pa magbantay gud lagi magbantay no and kanang gitawag na so present their soul before God no ang atong guardian angel mo di ay mo presenta sa ato kining matud pa kalag dito sa atubangan sa Dios. So muna nga ayaw gyud kumpiyansa ng imong guardian angel. Murara nag wala pero naanas imong loyo nagsige nagdala-dala og ballpen ug phone. No, pero mo represent ka nato no pero malagi na delikado kayo mo kumpiyansa ta kay nada mo guardian angel nya pasagad ta dek pakasala nga naa nagtanaw ra ba na di ra mo gini mo na umawat kay bisag asa ka mosulod kasulod po na siya kay espiritu man lagi na dili man na sila ingon nga daw na lawas pareho nato mosulod ka bisag asa to apon na dito upo-upo ka akit ang gapon bisag unsaon pa nimong upo-upo nakita jud ka gapon tanaan ka sa mga ano so padayon kita mga igala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Okay no. Padayon kita sa ato ang ugma mga igala bispiras na ba di ay sa Manhuyod. Bispiras na sa ako ang native land. Ako natawag ko sa Panabo pero nag-edad ko mga 3 anyos na abot na ko diri sa Manhuyod. Pero ako mga ginikanan si Mr. and Mrs. the late no Mr. and Mrs. Domingo of Concepcion Academia kuha na sila pure gyud ang mga taga Manhuyod kay Akabaya Academia no pero ako ang birthplace sugon sa ako ang birth certificate Panabo Davao gyud ko no ana no syudad na rong Panabo so makaingon kita nga kanang Panabo dili gyud na mawala sa ako ang panumduman kay diha baya gilubong ang ako ang kanang gitawag natong pusod no diha gilubong ano diha Panabo na no padayon ta mga igala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Padayon kita rin na kita sa ato ang katekism. Okay, number 1 yan ato katekism na to mga igala. Ang atong Ginoong Jesucristo nagkadayon maghimo kita og tawo babae ug lalaki no he created man male and female no nya ang babae ug lalaki gihimo sila sa Dios. Nya sa to pa kay hinimo man sila ang babae ug lalaki tao nga man nagsama pero adun na lang sila kalainan no natayon makita ko sa kalainan sa buto ug sa bayi kaya no so, ang babae sila man maoy mo anak ayan no pero ang lalaki maoy mupa anak ayan no so, daghang kay na mga kalainan sa babae ug sa lalaki kamo ray na kamo daghang mo na ibawan ana kunya ang matud pa ang babae ug lalaki hinimo sa Dios no sa ato pa dunay mga kung atong basahon sa Genesis chapter 2 verse 7 hang usab sa 22 unya gikuha sa Dios unya mikuha ang Dios og yuta ug nagbuhat siyang tawo gikan niini gihoy pa niya ang bangag sa ilong sa tawo sa gininhawa nga maghatag og kinabuhi ug ang tawo nakabaton og kinabuhi unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao ug samtang nakatulog siya gikuhaan siya sa Ginoong Dios og gusok o gihimo niining unod ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babae ug gidala niya ang babae ngadto sa lalaki
Ayan, no, sa ato pa, the dignity between man and woman is very much equal. Equal gina siya, no? Kay ang lalaki gikan, babae gikan man sa lalaki. Sa ato pa kay parte man ang babae sa lalaki, parehos gyud sila og dignity. Oh, no, klaro ba? Unya, busa makaingon kita nga ang pagkalalaki o pagkababae kaubuton gyud sa Dios. Nya unsa man ang kaubuton sa Dios alang sa babae ug sa lalaki? Number 1 is it is good. Ayan, no, maayo. Number 2 is hinimo niya sa iyahang kaubuton no walay nagsugo niya. Number 3, ang babae adunay sama nga dignidad sama sa usa ka lalaki. Equal in dignity. And number 4, diha kanila masinati nato ang kaalam o kaayo sa Dios. In them, we can observe the wisdom and kindness of God and the goodness of God. Ano? So, sa laing pagtulunan nga atong nakutlo mao nga ang babae ug lalaki gihimo alang sa usag-usa, no? Man and woman is created for each other. Oh, ayan, no? So dili ta magpa ingon-ingon nga babae ra mo, mga lalaki kami. Ayan, no? Klarohon sa natong lalaki bagyo kang tinuod, ha? Kay doon ay uban magpakiingon, babae kami, kamo, mga lalaki kami. Babae po na siya. Una pa niya. Klarohon sa nato ni og babae, lalaki bagyo kang tinuod. Kimurag sa imuhang linaktan, murag mukaiki ay og gamay ng imuhang kahimtang. Klaro na na? Sige, klaro na na. Klaro na na. Okay, no? Nyatong basahon sa Genesis 2, chapter 24. Tungod ni ini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan o ginahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug mausa na sila. Usa na lang, no? Ang babae ug lalaki, mamahimong usa. Kanang gitawag bito nato sa in English o interdependent. Usa, no? Babae ug lalaki. Lisod man gyud. Kana lang ados sa aman ano, buhi po sa aning mama ug sa aning papa. Kung wala ganis aning mama din aki mo andos Mindanao ba dito sa magulang sa Digos, murag kulang gyud among pamilya. Murag something is lacking. Ayan, no? No, murag para nimo murag dunay gyud kulang. Ngano man tungod kay wala ang babae ang inahan. So man ano nga karon ako nang binugtong na malaman ko kay patay na pos papa o patay na pos mama, pero daghan kay mga babae nga kanang matud palagi nagsuporta pud nato, no, nga atong mga nanay, ang atong mga sister nato, no, nga ato ra pud din taong pamalihugon ug doon ako bisita, sister, pwede mo kuan ka mo donate kag usa ka putahe para sa atong bisita, no, nga katupong usa, sister, pwede bag mo donate ka og soft drinks, ano, o sige pa na. So wala na tinuod ko'y munang eksakto ra gid ang giingon ni kanang Kristo ba nga ang pari mubiya sa iyang inahan ug inahan, amahan ug inahan sa iyang pamilya, pero tagaan niya daghan pang mga pamilya, daghan niyang mga daghang inahan ug daghang mga igsoon. Maka ako nako ang gikuan na naka-experience ko ana. So pamalandong, sa may atong pamalandong nga matud pa sa atong gibarugan nga pagtuo, no, sa ato nang gibarugan na according to the teachings of our religion, ng atong Catholic faith, that man and woman is created equal. Ayan, no? So walay magpalabaw-labaw. Usahay ang lalaki magpalabaw-labaw. Usahay pod ang mga babae pod, no? Muna yung mga lalaki nga gitawag nato sa in English og under desire. Ayan, no? Doon na po yung mga babae, lalaki pod nga nasubrahan na pod mo na ang ilang asawa mahimo na pong battered wife. Ayan, no? Kabalo mo kung sa battered wife, kana bang asawa nga gibuno og baterya. Ayan, sa radyo. Itong karangan, katong baterya ba sa radyo, no? Battered wife, no? Gibuno og baterya sa bahay. Klaro, wala, nahala. Sige, no? Padayon ta, o kare na kita sa ato ang second half, sa atong catechism. Pangutana. Padayon unsa man ang blessing sa balay o ubang butang. Well, anyway, blessed objects are also called sacramentals, no? Sa ato ba kanang mga butang gipang-blessingan, pare, balay, sakyanan, nahimo na silang mga sacramentals, meaning they are like the sacraments, no? Ang nadawat nila mura ra po ng mga sakramento. So man ang sakramento gasa sa tao, gasa sa Dios ngadto sa tao. Sa tupa ang imong balay nga napanalanginan nagasahan og
panalangin gikan sa Dios. Kaya ang pare instrumento naman lagi na magpanalangin sa inyong panimalay. Actually, ang nag-blessing Dios sa inyong balay kung inyong publishingan sa pare ang Ginoo gyud. Pero ang gihimong instrumento ang pare. The sacramentals point us to God's grace and make present God's grace to us in some way. Though they are channels of God's power, they are not as potent as the sacraments. Ayan, no? Sa tupabisan tuod kung mga panalangin, kanang dako po kayo ikatabang ka na to, pero dili gid ka na sabang gibugaton sa sakramento, kanang sakramento sa bunyag, sakramento sa kining gitawag o kanang pangalawa, tugdakan panguban. No, sa ito man ang sacramentals, ang sacramentals, no, kinibitaw mga butang nga gipanalanginan, anaa kanila ang panalangin sa Dios. Kaya ako nang ginaingon, dili ang pare lamang mo nagpanalangin ni ana, kundi ang Ginoo mismo ginamit ang usa ka pare. Kato pa kung mapanalanginan ang inyong balay ang usa ka object or whatever, dili na siya ordinaryo nga butang tungod kay mismo ang Dios mo nanalangin ni ana. Sumuna nga dili na nato napasipadaan. Doon ay uban nga mga laing relihiyon nga medyo po ba muga-ugao ni ana, no? Kay ngano kuno nga mga blessing ingon ni ana. Anyway, dili ta mamugos. Muna ilahang pagtuo nga dili sila mutuo. Pero alang ka natong Katoliko, kung aduna ang imo ganing panimalay mablessingan sa usa ka pari, dili ang pari gyud mao'y nag-blessing ni ana. Kung dili ang Ginoo, pero ang himo niyang instrumento mao ang pari. Klaro ba? So, mamahimo nga ang imong panal, ang imong balay na panalanginan sa Dios. Kanang imong auto, kanang. Pero ang tawag yan, dili sacrament sa sacramentals. Klaro ba? Hala, din na lang una kita kutub. Ako lang gihapon kini, yung ubus ng alaga, Reverend Father Edwin A. Mana, milit na usab kaninyo, o manalangin ka na to ang Diyos, nga makayagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang pagbendisyon, pagkatekisis, dadon na to ang kalinaw o kugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.